Madam, prepare na imong breakfast. Oh, wow! Ang minanayaya kay basig malit ko. Tara, madam, oh. Unsa man yaya? Di ba maumanay mong paborito? Ikaw yaya ba kulang kag paniid? Nasa CD sa gawas. Kita niya gatas ra kong sud-an. Maulawan ko. Nato biyame. Ayaw na sig atik-atik dira, madam. Magkaon na dira. Okay. Bulabog gid ko ni CD ani ba? Wala ko sud-an. Asa man akong water yaya? Sunod na ako, madam. Skwila ta. Para sweet ta. Friends, good morning, friends! Oy, friends! Maskwila ka, madam? Maskwila ko. Excited na magkaya ko. Ano sa'yo mong sudan, madam? Ayaw rin pakialam sa akong sudan si D. Ay, sorry, madam. Pagka-ilumiro kayo ka si D. Ha? Narayaya, nawadan ko gana. Di panguta na sa CD sa kuha. Oo na, madam. Bugira manggod kay ka. Nada dato, nadili ang bugira. Wala mo kasi sindi-sing ko. Kisa man na si Yaya. Kumare sa imong mami. Sir ko Yaya na maldita to. Kaya maldita man pud si mami. Magano ka, balo ka, madam. Wala tong teka, madam ha. Ay musugay ko sa inyong car. Bahan na ko eh. Daghan dyan magkakasa ko ba? Oh my God. Kaya! Asa kong balon! Kalimot ka, madam. Itagaan na kasi mong mamig baon. Ay, tama na yay. Nakalimot ko. Abi man ako ba makalusot ba? Asa naman si CD Yaya? Na dito sa mong car, naghulat. Kaning gid si CD pabugat kayo ba? Ito na kuya Yaya, mispilan ako. Wow! Ikaw CD ba nagsilig kayo ka sa mua? Sige na kagsakay sa mua. Sige lang, good madam. Pasakya, good ko. Pasundugan, bitaw ka. Kung magkwista. Labog kasi di ba madunggan kang Yaya? Ang awa, oh. Nasundog lang yun si Madam Kang Sedi ba? Resulta na sa dili pa mag-study. Sige, pag yung absent. Feeling bright. Nasundog ra di ay. Tara na, eskwila na ta. Limpyo na imong sapatos si De. Basig maugaw among kara. Bag-on din naglaba, madam. Pag-ugaw na si D, di gid ka kasakay usab. Kapaya mong para si Dino. Palit na si Dino, kay pobre mo. Lagi friend.